Usa ka lalaking empleyado sa Cagayan de Oro City Tourism Office ang arestado human mapalitan og illegal nga droga atol sa anti-illegal drugs operation sa PDEA 10. Lokal nga kanggamhanan gikondena ang illegal nga binuhatan sa sospek. Ani report ni Cyril Chavez. Nakaposas na samtang nag-atubang sa mga pakete sa gituang Cebu ang 43 anyos nga sospek nga si alias Dante. Human kini mapalitan og illegal nga droga atol sa gihimong bypass operation sa PDEA Region 10. Ang operasyon nahitabo adlong Martes pasado alas 11 sa buntag sa Zone 1 Barangay FS Catanico, Cagayan de Oro City. Si Dante giilang permanent employee sa City Tourism Office og nailhan nga gapayuhot og droga. The amount of recovered drugs is more or less 3 grams amounting to 20,400. So, right now, nakikaya ang mga operatiba nato sa mga documents for the filing of cases. Kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act ang atubangon sa sospek. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag ni ini. When it comes to anti-drug operations nga continuously being conducted by PNP and PDEA, regardless na sir kung unsay mga affiliations nila, whether private citizen or mga empleyado or mga officials, wala tayong mahimo kay mao maning atong mandato. Gikondena sa Cagayan de Oro City LGU ang maling binuhatan sa ilang empleyado. Matod sa LGU nga gikasubo nila nga adunay kawani sa LGU nga nalambigid sa illegal nga binuhatan. Apan nagpasalamat sab sanglit na diskubrihan og naaksyonan kini. Girefer na ngadto sa City Legal ug Human Resources Office ang dangatan ni ini sanglit bag-uhay lang kini na himong regular employee. Nagpagawas rin si Mayor og kamanduan na dili ta ka-tolerate og mga illegal nga gipambuhat sa mga empleyado. Cyril Chavez, 1 Mindanao.